Day, lagi. Itong iyong hair pa. Kabutan ko. Atong lagi? Lagi, nahusto ito pa ito may lalaking naitikwan gani atong lasi. Skuday. Ato pang Pasko day, pare. Gusto kayo mapabutotok na kuha day. Sakit akong sampot ato karon. Ay, gina akong 200 wato na hibilin. Riya ka ba tulak yan ako pag-hotel. Skuday. Atong di skuday, wato ko natagaan atong yaang pinaputi. Ko Ginoo. Tapok na to dai. Igor akong gipainom niya na ako tong sus ko Ginoo. Day. Nakita ka sa kung nakita? Ay, pagkadako ng iya ha. Diyos ko day, salmon na! Gabing sokol. Adako ko yung salmon dai oy. Alam, day! Sama na ito na, day! Ay, day. Makadamit yung ana dai, ang dako yung hatag. Ako kasalawas, day! Bisan makagamit ko kay sana, day, di na dyan ko mo utro. Yung ito na ako kung tinigom ano lakiha. Usun, gabing sokol doon yung salmon. Alam si utro, hay na. Ako ang nasila. Boy, kapamitik yun. Sugo dyan sa tilan, day! Agoy! Diyos ko, ay! Ay, nakuha din na siya, day. Pakman na day. Oy, kayo na. Makalami ka ng kuwana. Bisig ka rin, day, ako tapat. Day, mas maayon na, day, dito maglalis, day. Saan man, day? Ako na, day, imuari, day, yung tapat ako. Matay ka na, kuha day. Ay, si Kara na day. Ay, usa mong taon ng... Day, ang mas maayon na, day, magatubay Priya gapa na, day. Samantala, oy. Gwapo. May galing mo kami ng 5 pesos na ako, day. Di kinakatabak ko. Kanya, day, oh. Basta, day, yung pait sa ragot. No, papa, pasiritik ko. Hala, day. Naatay ka kubitin siya, day. Kuwan, day, layo ko, nuno na ako, sunoon. Walang uso ng dagwa yan. Priya gapa. Naman naman kayo. Wala may balik sa lagi, layo ko, nuno ako na. Day, makahatag na siya, day. Mas makahatag ko siya na, day, at makahatag ko. Kuwan po na siya. Kuwan na, day, oh, gwapo. Niya bigyan na si Papa oh, kanang puog. Oh, ito, ipaitig taluway ha. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000 pesos. Mas may pa rin, napakumari guys. Ayan na guys, ito Ginoo. Natawag talagang, iyawness. Kuan-kuan po siya, bikigato. Papa. Guys, Palupig ka. nagtawar ra oh. Hurot niya. Wala, priya ka. Pinaanasan, gapa-impress na po. Ginoo. Tanaw si Papa, dahil na lahat si Papa. Dahil, Papa, ayaw na magagaw anak papa. inom ng tubig na hugaw kay siguro yan sa kanal, guy. Guy, kung makapainom siya, makapainom sad ko. Maday. Madunahan tinukad day. Gwapo kay day oh. Apay murag tuhod jud day. 500, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000. Tanap sa pa dahil dalang to junat mo. Kaya mo dagit siya. Wow. Terus day, muna yung masuldo day ha. Awan na doon. Pusat jud kwarta rin day ha. Tawa day oh. Hoy! Hinaya pa, malumit na! Iuli pa sa limunya! Kailangan natay sa nintauhan yung sa garan magkulipad! Mura man na magasaksak ubraha! Nabisa ito po na! Saan naman na nato? Ano si Papa? Oh, galanta! Pinakulay niya. Saan naman nato? Ano? Giun sa man taon nito ko parente! Unsa? Imo din ang parinte? Oh, kana pong nasi mabang oh. Igagaw na ako na. Yawa ka!
karon. Ay, na akong 200 wato na hibilin. Diya ka ba tulak yan ako pag-hotel. Ani ka lang doy. Ana, si Kariday ako tapat. Well, niya si Kara na. Samantala, oy. Guwapo. May galing pa kami nag 5 pesos na ako na, hindi kinakatabak ko. Nagaba na. Okay na ta. Ayan na guys. Ginoo. Natawag talagang, yumness. Kuan-kuan ko siya bikigat. Papak. Tawa ko. Tra. Lingi-lingi po. Sus, day. Kung makapainom siya, day, makapainom po ko. Dunat day. Dagay si Jao. Si Papa na po, sus, ko. Ay kay wala na track kaming apart. Yan ba? Ipabaw? Ipa wara-wara sa kitang rodel. Sana. Hinaya ba? Ana? Dito lingi. Isa na ko day. Uli ng parinte! Jawa ka! Dito na tayo. Okay, di pa rin dito pa rin. What's up mga mamadang? So karon mag-shoutout na din sa YouTube. Ang first commenter rato kay sila Cagayan Biners! So, moto siya. Dahil sa inyong pag-binds. So, shoutout na sa uban. Dois Kileo, Elnar Vega, Gisa Ituriaga, Android Tricks, YT. Rebeco Gaming Jolmarg Sal Idus TV. Sketch Bilkan, Nitro Unless You Fake. And Janisa Mahina, GC Milian, Angelme Isparar. Kenneth Jan Ibanez, Christian Quimay, Rinante Dilipi Dasikan, Luis Ibilo, Juelda Calog, Irene Barula. Manilin ang kulyo? Ang kulye, manilin ang kalye? Ang kalye? Ang kalye na? Ang kalye? Ang kaule. Manilin ang kaule Emmanuel. Oh. Manilin ag kwale? Ang pidua. Agkaule. Manilin agkaule Emmanuel Trumata. Balik yung isa. Analiza Manalo o Christopher Supilanes. Joy Makaambag Official, Jupit Eric Gax. So, mga sa tanan guys. So, ito pa rin ayo. Muna day. So, mga rin tanan guys. So, salamat sa inyong pag-comment. O gayong mong kalimot sa pag-subscribe o pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. Karong sunod. Yo. Sunod na. Sa mga rin siya, hashtag mamarang. Seguidor TV, your greatest weapon against stress. Peace out.